Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Di magwawala. Wa ko makailan niya, Sir Alex. Pero natiman ani mo yang naw. Oo. Pero bunguton siya. Dili ko maklaro ang iyang nahong tungod sa bungot. Salbahis siya, sir. Demonyo siya. Nganong kikidnap man kaniya? Kiunsam kaniya, Jessa? Demonyo. Iyo kong... Iya kang giunsa, ha, Jessa? Sulti ko tinuod. Ug isaad ko, natabangan takas tanang gusto mong mahitabo karon. Iyo kong... Iya kang gilugos mo ba? Ha, Jessa? Oh, Sir Alex. Demonyo siya. Ayop siya. Ayop siya. Jessa, gusto na. Gusto na. Isaad ko, Jessa. Makabaws ka ng maong hayop. Jessa, ayaw na paghilak. Ayaw na paghilak. Kasi kita ko magtanaw ni mong paghilak. Gusto na akong mamatay. Dili ka mamatay, Jessa. Dili. Ang kidnapper ang angay nga mamatay. Jessa, mugasto kog dako. Madakpan lang ang salbahis. Pero sa dili pa siya mapreso. Kinahanglang mag-anto siya sa akong mga kamot. Bayran niyag mahal ang gibuhat ni mo, Jessa. Ipanumpa ko ka na. Sir Alex. Pabuta ko din. Kinahanglang madakpan ang demonyo. Sir? Ay, nagpalit na lang kog makaon. Sige lang. O bantayig maayos, Jessa, nga dili siya makabuhat o dili maayos yung lawas. Unsa? Kay ngano man di ay, sir? Lang. Biktima sa lugos ang imong anak. Unsa? Busa bantaya siya. Kay ipapangita kung naglugos niya. Ako ni pasalbits. Si Jessa? Kilugos? Tiyo. Uy, Andrew. May kinakanhuna na gyud ka sa pagduaw na ko din sa ospital. Pasalo ako, tiyo. May nabisihan ako. Salamat kay sa imong pagpaningkamot nga maoperahan ko, ha. Wala na si Payan, tiyo. Tuod. Mo biyaw na ako ng dapita, tiyo. O, asa naman sa ka? O nga mo biya naman sa ka? Andrew, yun na pa. May nabuhat ka bang dautan? Tiyo. Ganun di ko makalikay sa mga demonyong buhat. Unsa naman siya nabuhat ni mo, ha? Nakapatay ka? Tiyo. Nanulis ka? O, ay na po na kung sa nabuhat ko. Pero, ikaw lang sultihan ko ini. Mupauli ko sa syudad. Sa syudad. Adalo na kumutago dito. Aron magkapangunaw na ako sa sunod ko buhaton. Tinuod bang gisulti ni Sir Alex nga kilugos ka, Jessa?
pangunton. Ay, nga naman ita. Nga naman. Maura ba na imong puhunan, day? Nga nung naguba pa man gud ni. Masalbayis kayo siya. Salbayis kayo siya. Magunsa naman lang tayo ni Jisa. Maguban ako. Guba lagi ko, ma. Nakaila ka bas manlulugos? Ha? Ma. Sakad, kadto ba ko magkakita niya? Salbahis gid kayo siya, ma. Jisa. Usaw naman lang kung mamaptos ka. Usa. Dili mahimo mamabdas ko, ma. Dili mahimo. Jisa. Nga nung kisultihan masab ni mo si Sir Alex ang gilugos ka, oy. Imo lang utaning gitako. Naunsa man ka, oy. Mamunan akong mabuang sa nahitabo na ako. Ano ko maibaw ko nung sa sunod ko buhaton ron. Ang demonyong lalaki lang niyang makita ko kanunay sa kong una-una, ma. Sige. Di ko musulti ni bisan kinsa. Bisan ni Tia Esther ni mo kung asa ka. Pero may naot lang ko ha, nga dili dako nga krimen ka nang nabuhat mo. Nga di ka lang untagok doon sa mga pulis, ana. Bahala ng panahon ako, tiyo. Pero dong, usaragay ako ikatambang nimo. Ayaw na gyud pag inom pa. Kaya ka nang binusa na nga makapaisog sa tao aron makabuhat siya sa nga iyang basulan sa kaulahian. Oh, kadyo lang, tiyo. Siya. Hello. Magkita ta. Asa? Sa restaurant nga atong giabutan. Ayaw pagdugay. Kaya importante ang sabutan ta. Sige. Paabot ako diyan. Bye. Aldo, kinsa man tong nanawag nimo ha? Usa ka kaila, tiyo. Sige, tiyo. Magkita lang ta sa syudad. O paningkamot lang nga. Dali ka maayos sa mong operasyon. Ay nagkabalak, kining kahimtang ko. Nakalabang na ko sa krisis sa akong kinabuhi tungod nimo. Ang imo na lang kaugalingon ang una, Andrew. Og Osborne ko. Biya na sa pag-inom og bino. Kinahanglan dili ka magpadaog sa imong kaguol, Jisa, ha? Sekreto na lang ni natong tulo ni Sir Alex ang nahitabo nimo. Busa, wa kay angay ang kahadlukan sa umaabot. Pero, ma, wanang tanan ako. Dili na kinako matuman ang akong pangandoy nga magmadre ko. Oy, mao din na imong pangandoy nga magmadre ka. Huy, Jisa, maoy huna-huna nga dili kay ikaw ray na ingon ana. Kinahanglan magplano ta sa sunod ta buhaton. Ma, unsay planahon? O nga nang magplano man ta. Natural. Buhi pagud ta. Busa, dili ta magpadaog bisan unsa pa kadako sa atong masugatang problema. Og ayaw gyud paghuna-hunaan ang hikog-hikog, ha? Kasabot ka? Sige, hilak lang diha kung gusto ka. Pero ayaw gyud paghuna-huna sa paghikog. Nag-una na tayo si Alex din sa restaurant. Lincoln. Nabuhat ko ng gusto mo. Boss, katapusan lang nila itong panagkita. Naibaw ko, katapusan na lang natong panakita. Sa sunod nga magkasugat patay ka na. Ayaw kalimot nga kidnapper ka. Usa, dagan o
palayo ining dapita. Hatagan ta kag duha ka adlaw sa pagbiya. Una kanako ipapangita sa akong mga tao. Unsa maging plano mo, Alex? Nganong giduhaan mo ko ni samay ni? Ay nagpangutana. Kalimti ang nahitabo ninyo ni Jessa. Kalimti nga gikaila mo si Jessa. Dili na ko ni mo mistil pang suguon na. Okay. Niya ko saan mo. Gawata na. Sobre, Oh, sobre na. Dako nga kantidad ang soda ng mga sobre. Wala ka na ang usab sa imong kinabuhi kung gamiton lang nimo imong utok. Magpalayo ka din eh. Magpuyong malinahon sa laing dapit. Hangtod sa hangtod. Dili ka na mahimong mutulob ining dapitaan raw. Kana ang ibutang sa imong una-una. nahibaw ko. Hangtod sa hangtod ang buot ko'y pasabutan raw. Makapauli lang ka din eh kung patay ka na. Sige. Pag ayo-ayo na si mong pag-ong kinabuhi. O tambag lang. Tangtangan na ng bungot mo. Sige. Adios, buddy. Waiter, Sir? Order, sir? bino palihog. Unsa binuha, sir? Teka maglasa sa wine. Ayaw na. Ayaw na. Husto si Alex. Di na ko angay pa magtugan ng dapita. Kaon na, Jisa. Ay pagsigi og tungok diha, uy. Dili pa ko ganahan nga mukhaon, ma. Sabay di ganahan, uy. Kinahanglang mo kaon ka. Gilantan ra ba ka? Kinahanglang maulian ang lawas mo. Ma, uwa na may lami ang kinabuhi. Ay, mahimo ba, Jisa? Ay raghimo ang drama nga tong kinabuhi. Kinahanglang maning kamot ka nga malimtan ang demonyo. Nagkasabot ka. Paghunaon na og lain diha. Nganong ako mang kinagiyang napili ang among ambungan, ma. Oh, ikaw rin na tripingan sa buang. Addict nga ito. Nahibaw ko nga dili na daling mawa sa imong huna-huna ang nahitabo. Pero, saon man tong nahitabo naman to? Wa na. Wa na gyud tay mahimo ana. Gawa sa pagikalimot na lang. Jessa? Kumusta na? Sir, kamusta inyong pagpangita sa demonyo? Ay kabalaka. Misaan na ko ang kapulisan nga buhaton nila ang tanan nga madak pa lang mikidnap nimo. Doon na sila yung mga taong gipalihok. Niya pa katong tawhan na ining dapita, sir. Dili siya makagawas ng dapita lang. Busa ikaw, Jessa, kinahanglan manikamot kang mubaskog. Aron, ligon ka nga mo atubang sa demonyo. Jessa, please. Ay, paghilak. Ayoko pakita nga mahuyang kaling nahitabo ni mo. Ni ako. Andam nga mo alalay ni mo. Kung madak pa ng mga demonyo. Anha si mo atubangan. Bukaan ko siya sa Makahimo ka ni anak, Sir Alex? O, Jessa. Ingon ka na ako, anak ka, mahal. Sir Alex? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!